Subsob na ang pag-ensayo sa Talisay City Division alang sa Sinulog sa Lalawigan karong Sabado ug sa Sinulog Grand Parade karong Enero 19. Ania ang report. Ang Talisay City Division gilangkuban sa 97 ka sinulog dancers gikan sa elementarya ug high school sa Dakbayan. Wa pa kinilabot sa gatusan ka mga propsmen. Uwahing semana pa lang sa Nobyembre, nagsugod na sila og practice. Makigsangka sila ubos sa sinulog-based category. Wa man bidetalye sa tema sa ilang performance karong Sinulog 2020, apan ilang gipaniguro nga mas nindot pa kini sa ilang performance sa miaging tuig. Ang makita dyan ang bago sa Talisay like past years, yeah, like props, boss, bongga siya karon other years. Yeah, dili kayong more well prepared dyan siya mitanahon. Ang Talisay City Division mo ay kampiyon sa Sinulog sa Lalawigan sa miaging tuig. Nahimo usab silang third placer sa Sinulog Grand Parade. Kung whatever happens man kay, happy naman sa mi kay tungkol sa mong ipakita nga kanindot. Basta nindot lang performance mo, okay na yan. Uban ni Riranti Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.